Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangaw, sa Pangdalaga, Rizal, Lupisayna ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausapa kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship. Dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Akong gipaabot ang espesyal nga pagpanimbaya kang Dr. Dolphin Mondingtan sa Baliangaw nga naminaw karon ug sa akong lolo nga si Isabelo Lauri Sr., sa akong mga iyaan sa Lawis, sila Mami Rosalinda ug uban pa nga naminaw usab karon. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga buhat kapitulo 9 bersikulo 32 hangtod sa 35. Ang giingon diri, miadto si Pedro sa tanang dapit ug sa usa ni ana kahigayon miduaw siya sa katawhan sa Dios nga nagpuyo sa Lida. Didto nakita niya si Inias nga paralitiko nga wala makabangon sulod na sa 8 ka tuig. Unya si Pedro miingon kaniya, Inias, giayo ka ni Hesukristo, busa bangon og hipusa ang imong higdaanan. Diha-diha mibangon si Inias. Nakakita kaniya ang tanang mga tawo nga nagpuyo sa Lida ug sa Sharon ug nangakabig sila ngadto sa Ginoo. Atong tan-awon karon mga kahigalaan ang ministeryo ni Pedro sa mga lugar sa Judea, Samaria ug uban pang mga silingan nga dapit sa Jerusalem. Sa atong bersikulo karon, gigamit sa Ginoo si Pedro aron sa pag-ayo sa balatian ni Inias, ang paralitiko o baldado nga tawo na paralyzed sulod sa 8 ka tuig. Atong tan-awon ang kahimtang ni Inias pinaagi sa 4 ka butang. Una, ang pagkakomplikado sa iyang balatian. Complicated kaayo ang balatian ni Inias. Ikaduha, ang hinungdan sa iyang kaayuhan. Ikatulo, ang kinaiyahan sa iyang kaayuhan. Ug ikaupat, ang resulta sa kaayuhan sa balatian ni Inias. Magampo una kita. Dios nga labing gamhanan, gidayig namo ang imong ngalan ning takna sa kahaponon tungod sa imong pagkamatinud-anon sa matag usa ka namo. Salamat o Dios tungod kay nagpadayon kini nga buluhaton sa kahanginan ug nagampo kami nga mamunga kini ug tinuod nga pagkaila kanimo ug tinuod nga kaluwasan sa mga kalag sa among mga tigpaminaw karon. Kini among giampo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. Sumudangat na kita sa unang punto, ang pagkakomplikado sa balatian ni Inias. Well, ang giingon sa atong teksto, kining si Inias, naglubog sa iyang higdaanan, sulod sa 8 ka tuig, gumikan sa iyang paralysis. Wala siya makabangon sulod sa 8 ka tuig. Sa tawhanon nga pagtanaw,
ang balatian ni Inyas wala nagayoy kaayuhan. Dili kadto ordinaryo lang nga sipon og ubo og hilanat og unsa pang mga balatian nga pwede rang muinom ta og tambal aron kita mamaayo. Kadto nga balatian mga kahigalaan mura og death sentence. Tungod kay mura ra og gianam-anam og patay ni adtong balatian si Inyas. Just imagine mga kaigsuunan, 8 ka katuig nga naglubog sa imong higdaanan. Mao kini ang nahitabo kang Inyas. 8 ka tuig nga naglubog sa iyang higdaanan. Sa 8 ka tuig nga naglubog, wala na gayoy kusog pa nga nahabilin sa iyang mga bagtak. Kung ipa-physical therapy siya, ambot lang, pila pa kaha katuig ang gikinahanglan aron siya makalakaw pag-usab. Apan wala pa gayoy kasiguruhan kung sa kaso ni Inyas epektibo ba ang physical therapy. Ug dugang pa, aduna po'y psychological effect sa usa ka tawo nga na bedridden for 8 years. Imagine ang imong kaugalingon kung ikaw ang nahailalom sa iyang kahimtang. Gawas nga dili ka makalakaw, aduna po'y isyu sa paglimpyo sa imong lawas. Kinahanglan ka pang liguan, kung malibang ka, kinahanglan ka pang iluhan sa uban, ug ulaw baya kayo kung anaa ka sa maong kahimtang. Ug kung wala kay pamilya o mga higala nga nagpakabana, mapugos gayod ka og pakilimos aron ka mabuhi. And if no one helped you, it was a slow, miserable death. Well, gipakita lang sa kahimtang ni Inyas kung giunsa pagguba sa sala ang kinabuhi sa mga tawo. Kay kung wala pa unta makasala ang tawo, dili unta masinatian ni bisan kinsa kining matang sa balatian or mga miserable nga kahimtang ni ining kalibutana. Apan gipakita usab ni ini mga kahigalaan ang gahom ni Hesus sa pag-ayo sa kalag sa mga tawo nga nagsalig kaniya. At any rate, kining si Inyas nga paralitiko, wala na gayud unta pay paglaom aron maayo. Apan kahibulungan kaayo ang gibuhat ni Hesus kaniya. Siya nga 8 na katuig nga naglubog. Nakalakaw pag-usab pinaagi sa gahom ni Hesus. Sumala sa atong teksto ning takna sa kahaponon. Dalaygon kaayo ang ngalan sa atong Dios. Ikaduha, unsa may hinungdan sa kaayuhan ni Inyas. Atong basahon og usab ang bersikulo 34. Ang giingon dire, unya si Pedro miingon kaniya, Inyas, giayo ka ni Hesukristo, busa bangon og hipusa ang imong higdaanan. Klaro kaayo ni ini nga bersikulo mga kahigalaan nga wala miingon si Pedro nga Inyas, sultihan ko ikaw, I tell you. Kundili, ang giingon ni Pedro, giayo ka ni Hesukristo. Importante nga makita nato ang duha ka butang ni ining maong teksto. Una, gahom ni Jesus ang nag-ayo ni Inyas. Ikaduha, ang maluluyon nga kasing-kasing ni Jesus ang naghanggat kaniya nga iyang ipadayag ang iyang kaluoy o gahom sa kaayuhan ni Inyas. Dili kadto gahom ni Pedro ug dili usab kadto kaluoy ni Pedro. Ang nagpanglihok ni adtong tungura mga kaigsuunan mao ang gahom ug kaluoy ni Jesus. Makahatag kini og kahupay ug kalipay kanako ingon nga magwalali sa pulong sa Dios. Ug nagtuo ako nga makalipay ug makahupay usab kini sa mga naminaw karon nga mga magwalali nga susama kanako. Isip magwalali og pastor og magtutudlo, atong ginadala ang ebanghelyo ngadto sa mga tawo nga nag-anto sa daghang mga balatian sa lawas ug sa kasing-kasing ug sa kalag. Pagkadako kaayo nga kahupayan alang kanako ang pagkasayod nga ang bunga sa akong mga pagwali dili nagaagad sa akong kaluoy or wala nagaagad sa akong kaluoy tungod kay posible nga dili nako mahatag ang kinatibuk ang kaluoy nga gikinahanglan sa uban. Apan si Jesus mga kahigalaan adunay hingpit nga kaluoy sa mga katawhan. Ug ang bunga sa pagwali wala nagaagad sa akong gahom tungod kay wala man koy gahom. Si Hesukristo lang ang labing gamhanan. Ug makahupay kaayong pamalandungon nga
Kita nga mga nagmantala sa ebanghelyo, mga instrumento lamang sa Dios. Ug kung mamunga ang atong mga pagpangabudlay ug pagpangningkamot alang sa Ginoo, si Jesus di ay ang nagpanglihok niini, ug dili kita. Kaluoy ug gahom ni Jesus ang nagpanglihok. Kinahanglang himayao nato siya tungod niini. Ikatulo, atong tan-awon ang kinaiyahan sa kaayuhan nga gihatag ni Jesus. Unsa man ang matang ni adtong maong kaayuhan? Well, klaro kaayo sa atong teksto nga usa kadto ka hinanali nga kaayuhan o kaayuhan nga nahitabo dayon ug usa kadto ka hingpit nga kaayuhan. Wala man naka-record nga si Inias naganam-anam og lakaw, dayon naghinay-hinay og tikang sa iyang tiil nga nagpangurog, hangtod nga hinay-hinay siyang nakusgan ug nakalakaw pagkahuman. Dili kadto ang nahitabo mga kaigsunan, dili kini ang nahitabo. Ang giingon ni Pedro, Inias, giayo ka na ni Jesus, barog og hipusa ang imong higdaanan. Ug unsa may nahitabo, mibarog dayon siya og gihipos niya ang iyang higdaanan. Wala nay physical therapy nga nahitabo, wala nay hilot-hilot nga nahitabo. Hinanali ug hingpit dayon nga kaayuhan ang naangkon ni Inias ni adtong taknaa. Dili ba kadto kahibulungan mga kahigalaan? Mao kadto ang matang sa kaayuhan nga gihatag ni Jesus kaniya. Ikaupat, atong tan-awon sa bersikulo 35 ang tumong ni adtong maong milagro. Ang giingon dire sa bersikulo 35, nakakita kaniya ang tanang mga tawo nga nagpuyo sa Lida ug sa Sharon ug nangakabig sila ngadto sa Ginoo. So dili ra di ay kadto alang lamang kang Inias nganong giayo siya sa Dios. Mas dako di ay ang tumong sa Dios sa iyang pag-ayo kang Inias. Ang tumong di ay niadtong maong milagro, labaw sa tanan, mao nga mapasundayag ang gahom ni Jesus ni adtong dapita. Ug aron makawali pagayod si Pedro sa ebanghelyo sa baga nga mga katawhan aron sila motuo kang Jesus ug maluwas. Ug mao gayud kadto ang nahitabo didto sa maong dapit. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Una, walay balatian nga dili maayo sa atong Dios nga makagagahom. Wala. Ma-AIDS man, o diabetes, o pancreatic cancer, colon cancer, nga imposible na gayod nga mamaayo, ug daghan pang mga balatian nga gituuhan sa mga katawhan nga wala nay kaayuhan. Mga kahigalaan, kinahanglan nga atong hinumduman nga walay balatian nga dili kayang ayuhon sa Ginoo. There is no such thing as an incurable disease. Not as long as Jesus Christ exists. There's no such thing as incurable disease. Mao nga kinahanglan nga magampo kita diha sa pagtuo. Unsa may pasabot ni ining praying in faith o pagampo diha sa pagtuo. Ang ubang mga tawo nagtuo nga ang buot ipasabot sa pagampo diha sa pagtuo mao nga ato kunong tuuhan sa tibuok natong kasing-kasing nga ang butang nga atong specific nga gipangayo matuman gayod. Apan mga kaigsuunan, dili ka na mao ang buot ipasabot sa praying in faith. Well, what does praying in faith mean? Ang pagampo diha sa pagtuo, mao ang pagampo nga adunay pagsalig sa atong kasing-kasing nga si Kristo nag-atiman ug nagpakabana sa iyang mga katawhan uban sa kaluoy ug simpatiya ug pag-atiman nga walay bisag usa ka nato nga makatupong. Nagpakabana gayod si Jesus. Ang pagampo diha sa pagtuo nagpasabot usab nga sa walay pagduda adunay gahom si Jesus sa pagtubag sa atong mga pagampo. Bisan pagmuingon ang kalibutan nga wala nay paglaom pa, walay kaayuhan na sa maong sakit. Ang mga katawhan sa Dios hugot nga mosalikway sa konklusyon sa kalibutan ug mobarog nga walay balatian nga dili mahimong ayuhon sa bantugang mananambal nga si Hesukristo. Mga tarungan sila sa ilang hunahuna ug kasing-kasing ug muingon sa Dios, Ginoo, ikaw ang magbubuhat sa tanang mga butang.
Aduna ikaw gahom sa pagpabangon niining tawhana gikan sa iyang higdaanan sa balatian. So ang pagampo diha sa pagtuo, wala nagpasabot nga mahitabo gayud ang specific nato nga gipangayo, kundili nagpasabot kini nga nagsalig kita sa kasing-kasing ni Kristo, nga aduna siya'y pagpakabana sa iyang mga katawhan, ug nagsalig usab kita sa iyang gahom. Well, unsa may practical nga application niini alang kanato. Kung nagampo kita diha sa pagtuo, ug wala nato nadawat ang kaayuhan gikan sa atong mga balatian, ug wala nato nadawat ang specific nga tubag nga atong gipangayo, wala kini nagpasabot nga wala nagpakabana ang Ginoo. Wala usab kini nagpasabot nga nakabsan ang gahom sa Ginoo. Ug wala kini nagpasabot nga wala siya nang gilabot sa atong mga kasinatian sa matag adlaw. Apan nagpasabot kini nga sa iyang gugma ug sa iyang kaalam, gipili niya nga dili niya kita ayuhon karon. Usbon ko mga kahigalaan, nagpasabot kini nga sa iyang gugma ug sa iyang kaalam, gipili niya nga dili usa kita niya ayuhon karon. Mao nga iya kitang hatagan og igo nga grasya aron atong mapas-an ang atong palas-unon sa matag adlaw. Si Pablo mismo katulo nagampo nga tangtangon sa Ginoo ang tunok sa iyang unod. Apan ang tubag sa Ginoo kaniya dili kaayuhan kundili igo na kuno ang grasya sa Dios aron maantos ni Pablo ang kinahanglan niyang antuson aron siya magpabilin nga mapainobsanon. Ang kamatuoran man gud mga kaigsuonan diha kang Kristo, muabot ra ang adlaw nga ang tanang mga katawhan sa Ginoo mamaayo sa tanan nilang mga balatian. Inigbalik sa atong Ginoo. Karon tinuod nga ang pinakabutang nga atong pagahiling kawasan mao ang sala. Tungod kay ang sala mao man ang inahan og tinubdan sa mga balatian ug mga pag-amtos ug kamatayon niining kalibutan ug uban pa. Apan tamis usab nga hunahunaon nga kitang tanan makasinati og hingpit nga kagawasan gikan sa tanang mga balatian inigbalik sa atong Ginoong Hesukristo. And it will really happen. So in the midst of praying for relief and praying in faith, pagtuo sa kaluoy ni Kristo ug pagtuo sa iyang gahom nga makaayo sa atong mga balatian, kinahanglan usab natong hinumduman nga si Kristo adunay prerogative nga mo decide. Basin og dili kabubuton sa Ginoo nga ayuhon niya kita karon. Siya ang adunay katungod nga mag-decide. Pero at the same time, makahupay usab kini kanato nga kung dili man kita ayuhon sa Ginoo karon, wala gyud ta niya balibari sa hingpit in an absolute sense sa atong gipangayo. Tungod kay nagsaad siya nga moabot ang adlaw nga kitang tanan makadawat og glorified bodies, lawas nga binag-o sama sa lawas ni Kristo, ug ang tanang kasakitan ug balatian ug mga kabug-aton sa kinabuhi mahanaw ang tanan. Ug unsaon man kini sa paghitabo, well, it will be in a moment. Sa usa lamang ka pagpamilok, matud pa ni Pablo, ang tanang mga balatian nato, ang tanang mga imperfections, mahanaw ang tanan, inigbalik sa atong Ginoo. Wala na tanang inahanglan og pila ka libo nga physical therapy at that time. Mo nga kung wala kita ayuha sa Ginoo sa atong balatian, wala di ay taniya balibari absolutely. Ang iya lang giingon kanato nga pasensya sa paabot lang. Moabot ra ang takna nga makasinati ikaw og hingpit nga kaayuhan. Well, labaw ni ining tanan mga kaigsuonan, kinahanglan atong hinumduman nga ang pinaka problema nato mao ang sala. The main problem that we have is our sin. Ang atong kasing-kasing. Ang atong kasing-kasing nga gahi ug walay paghinulsol. Patay diha sa kasalanan. That's the big problem. Ug mao kana ang gisulbad ni Jesus karon mismo sa mensahe sa ebanghelyo. For example, kung ikaw musulod sa emergency room sa usa ka hospital, usually ang mga attendants mo diagnose sa imong kahimtang
ug kung makita nila nga ang imong kahimtang dili ra kayo seryoso, pahulaton sa kanila og taas-taas nga higayon aron maatiman nila ang uban pang mga pasyente nga adunay mas dako nga problema, mas seryoso nga problema. Well, mga kaigsuunan, ang mas dako nga problema sa mga makasasala mao ang ilang sala. Ang mas dako nga problema mao ang sala nga mura og cancer. Dili ang diabetes, dili ang paralysis ang pinakadako nga problema sa mga tawo, kundili ang sala. Ang kasing-kasing nga gahi nga kinahanglan gayud nga mabag-o. Ang relasyon nato sa Ginoo nga kinahanglan mapasig-uli. This is the greatest problem. Mao nga kinahanglan kitang magpasalamat tungod kay kini nga problema gisulbad sa atong Ginoo ug una. Gihatagan kita og kapasayloan gikan sa atong mga sala pinaagi sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo nga iyang giula didto sa cross sa Kalbaryo. Bisan pagdili masulbad ang atong problema sa cancer o sa diabetes, ang importante nasulbad ang pinakadakong problema nga mao ang sala. Pwedeng makahulat ang kaayuhan sa atong balatian ug kung dili kita makadawat og kaayuhan ining kalibutana, at least ang atong kalag nasulbad na. Nakadawat na og kaluwasan nga libre gikan sa atong Ginoong Hesukristo. And I think, in fact, sa kaso sa tanang mga magtotoo, mura ra og nagpaabot pa kita sa emergency room karon aron mamaayo sa atong mga pisikal nga mga balatian. Hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo, kung kanus-a mahanaw ra kining tanan. Pero unsa may atong attitude for the meantime, mga kahigalaan? We should be thinking to ourselves, ang akong pinakadako nga problema, ang life-threatening issue, ang problema sa akong kalag gisulbad na ni Jesus. O kung ang akong mga sala gipapas na ni Jesus, napasaylo na ako, iya akong gibistihan sa iyang pagkamatarong, posible nga dili ako mamaayo sa akong balatian sa lawas, but the main thing, naayo na ako sa problema nako sa akong kalag. I'm out of danger now. And now I just require a little bit of patience. Mao nga kita nagmaya gihapon diha sa atong mga pag-ampo. Though nakasinati og pag-antos ang atong lawas, but we rejoice in the hope of the glory of God nga ipadayag sa Ginoo kanato inig balik niya. Adunay kaluoy ang atong Ginoong Hesukristo ug aduna usab siya'y gahom. He is the King. He is the Savior. Ikaduha nga pagpamalandong or ikaduha nga aplikasyon, kinahanglan usab nato nga masayran nga ang atong mga balatian dili raman kini mahitungod kanato. Si Inias, posible nga sulod sa 8 ka tuig, nangutana siya sa Ginoo, Lord, ngano man, nganong nahitabo man kini kanako? Kung posible nga karon nga giayo siya sa Ginoo pinaagi sa paggamit niya kang Pedro, nakalakaw na siya. Well, posible nga karon nakita na niya ang hinungdan nganong nahitabo kadto sa iyang kinabuhi. Posible nga nakaingon na siya nga, mao di ay nga gipaantos ko sa Ginoo 8 ka tuig tungod kay ang tumong di ay niini sa akong kaayuhan, daghan ang makakita sa himaya sa Ginoo ug daghan ang makabig diha kang Kristo. Tungod kay ang kahimtang ni Inias nagprovide kadto og higayon kang Pedro nga makawali sa ebanghelyo ni adtong lugara or ni adtong dapita. So dili ra di ay kadto mahitungod kang Inias after all. In the grander scheme of things, Inias was made to go through this affliction so that God will be glorified in a unique way and bring others to Himself. Karon mga kahigsuunan, pareho ra gihapon kini sa atong kahimtang karon, whether kabubuton ni Kristo nga ayuhon niya kita sa atong mga balatian or dili kita niya ayuhon, kinahanglan nga imong saligan ug imong tuuhan nga sa komplikado nga kahimtang nimo karon igsuon diha kang Kristo. Dili ra kini mahitungod kanimo basin og duna pay mas taas or mas dako nga plano ang Ginoo nga gigamit lang niya ang imong balatian. Yes, gihimo kang balaan sa Ginoo gumikan sa imong balatian,
apan nagtestimonyo usab ang Ginoo mahitungod sa iyang grasya pinaagi sa imong balatian or pinaagi sa imong kinabuhi. Whether ayuhon kaniya or dili, nagbuhat ang Ginoo, nagpanglihok siya pinaagi sa imong balatian. And that goes far beyond what you can imagine right now. In the meantime, posible nga dili pa nimo kini masabtan, saligi ang kasing-kasing sa atong Ginoo. Well, katapusan mga kaigsuunan, ang kaso ni Inias usa ka klaro kaayo nga ilustrasyon mahitungod sa kaluwasan. Ang milagro nga nahitabo ni Inias, ilustrasyon kadto sa effectual call of the gospel. Kung atong imantala ang ebanghelyo, adunay pipila ka mga katawhan nga namati sa ilang pisikal nga dalunggan pero wala nila kinidawata. Wala sila matandog niini. Apan ang uban mga kaigsuunan nangatandog. Ang uban naminaw sa mensahe sa ebanghelyo ug ang ilang kalag nga patay nabanhaw ug mitubag sila sa tawag sa ebanghelyo diha sa pagtuo ug paghinulsol sa ilang mga kasalanan, pagtuo nganha sa atong Ginoong Hesukristo. Ang kamatuoran man God mao kini. Ang effectual call sa Ginoo naghatag usab og gahom aron atong mabuhat ang gipabuhat sa Ginoo kanato. Si Kristo pinaagi kang Pedro nagsugo ni Inias nga buhaton ang butang nga imposible. Get up and make your bed. Bangon, barog, ug hipusa ang imong higdaanan. Basin umingon si Inias nga, "Uy Pedro, basig nakalimot ka nga baldado ko, paralisado ko. Unsaon man ako pagbarog, aron hipuso na nga akong higdaanan." Well, klaro kaayo sa nga tanan mga kahigsuunan nga sa pagbungap ni Pedro ni adtong maong pulong, adunay nahaapil ni adto nga gahom sa Ginoo aron mabuhat ni Inias ang imposible niya nga pagabuhaton. Mausab kini ang kahimtang sa tawo nga nakapamati sa mensahe sa ebanghelyo. Nadungog nila ang panawagan sa ebanghelyo nga paghinulsol sa imong mga sala ug dangop sa atong Ginoong Hesukristo diha sa pagtuo. Well, sa tinuod lang, imposible nga maghinulsol ang tao sa ilang sala. Dili nila kini mahimo tungod kay patay sila diha sa kasalanan. Dili po sila gustong mubiya sa ilang mga sala. So it is really an impossible thing to do. Pero ang balaang espiritu, together with the proclamation of the gospel, nagpanglihok di ay usab. Samtang giwali ang pulong sa Ginoo, alang sa mga naminaw kanato nga gitandog sa Ginoo, ang imposibleng butang nga paghinulsol og pagtuo kang Kristo mabuhat pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Hinaot nga sa mga namati nato karon, hatagan kamo og katakos sa atong Dios mismo nga maghinulsol sa inyong mga kasalanan ug mutuo nga ang dugo ni Hesukristo igo na alang sa paghugas sa tanan ninyong mga sala. Amen. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Sa makausapa, giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlaw, adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro hangad sa Unidos. Daghang salamat. Paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo. Sublion ko pag-ingon, paglipay kamo. Ipakita sa tanan ang malumo ninyong kinaya. Hapit na mubalik ang Ginoo. Ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao, manalipod sa inyong kasing-kasing ug huna-huna diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo Hesus. Sa katapusan, mga igsoon, puna ang inyong huna-huna sa mga butang nga maayo ug angayng daygon, sa mga butang nga matuod, ligdong, matarong, putli, matahom ug halangdon. Ipakita sa buhat ang inyong nakatunan. Nadawat,
nadungog og nakita diri kanako. Ug ang Dios nga naghatag kanato sa kalinaw mag-uban kaninyo. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.